La Indolencia de los Filipinos, or in English, The Indolence of the Filipinos, by Jose Rizal. So, indolence means being lazy or laziness. Here in the screen, we can see that another term of this, La Indolencia de los Filipinos, is called Sobre la Indolencia de los Filipinos. From what Rizal said, tamad daw ang mga Pilipino, sabi ng mga Espanyol. That's when it became personal for me. They are wrong, and I will tell you why. So basically, kani nga essay, this is an essay. It's just part of La Solidaridad nga gi-write ni Jose Rizal. And the purpose of this essay is to defend Filipinos sa giparatang sa ilahang nato sa ato ang mga ancestors nga ang mga Filipino daw mga tapulan. So the indolence of the Filipino people was the longest essay of C.P. Rizal, published in La Solidaridad on July 15, 1890, to defend the Filipinos against the accusation of Mr. Sanciano that the Filipino are indolent. So as what I have said, this essay is meant to defend Filipino people nga giparatangan nga mga tapulan ni Mr. Sanciano. So, kinsa day ni si Mr. Sanciano? So, according to my research, Mr. Sanciano or Gregorio Sanciano Iguson was a lawyer and early advocate of economic reforms in the Philippines, which was then under Spanish rule. So, usa ni siya ka lawyer and advocate of economic reform sa Pilipinas sa mga sa katong Spanish colonization pa nga time. This is due to the observation of Sanciano to a Filipino farmer who was having a siesta at 9 o'clock in the morning, which he was already done on his work. So siesta means having an afternoon rest, and then tungod kuno ana kay si Mr. Sanciano nakakita sa usa ka Pilipino nga nagpahuway, nag-siesta in early in the morning. Mao na siya ang kanang root why nakuan sa mga Spanish nga mga Filipino, mga tapulan. And then this essay is meant to defend them. Mao na nga gi-write ni Jose Rizal, and we will continue our topic with the next reporter. So let's proceed to the next slide, the indolence of the Filipino people. According to Rizal, whenever something goes wrong in the Philippines, there is a tendency to blame the Filipinos. Rizal's thesis in this essay was simple. The Filipinos were not born lazy, but had a tendency to become lazy. So niana si Rizal nga kanang whenever something goes wrong in the Philippines, there is a tendency to blame the Filipinos. Na every time na mayroong hindi maganda na mangyayari dito sa Pilipinas, kami agad na Filipino ang iyong sinisisi. On this basis, Rizal tried to analyze the social and political conditions of the Philippines to prove that the allegations of the Spaniards were wrong. So according to Rizal, we are not born lazy, wala ta nagpakatawo nga tapulan. But there is a factor to consider why people become lazy sometimes. So na mga factor or na kanang mag-consider nga mahimong tapulan ang usa ka tawo. So Rizal mentioned that the climate of the Philippines had a tropical climate. So ang meaning ana niya kay init jud ang kanang Philippines. Acknowledging the tendency for the Filipinos to become indolent due to in part of the tropical climate, Rizal noted that it was the European surrounded by servants who was the paragon of laziness in these tropics. So naka-experience samantana no nga init jud kay diri sa Pilipinas nga kanang makaingon ta nga kapuyag trabaho kay perting inita. So one of the factors why there is a tendency of being lazy, of course, if the weather is hot, you don't have the courage to work. So nana sa Rizal nga, the Spanish people are lazy because you have servants. You are being epitome. You are the perfect example. You are the instigator of being lazy. So diha ninyo nakuha, nana si Rizal nga, diha ninyo nakuha ang
tapulan kay naamoy servants, naamoy katabang. So diha ninyo gikan ang pagkatapulan, diha ang concept sa pagkatapulan sa Spaniards. So let's move on to the deterioration of the industry of Filipinos, which Rizal believe nga naay two sets of factors nga nung matawag nga tapulan ang mga Filipino. Those attributable to the Spanish colonizers, maoning mga rason nga tungod sa mga Spanish, and those attributable to the Filipinos' own faults. So maoning mga rason nga tungod rasad sa mga Filipino. So first is the wars and internal disorders that followed Spanish conquest. So kani guys, number 1 is gi-state ni Rizal nga mao ko nung matawag nga tapulan ang mga Filipino kay tungod rasad sa mga Spanish. So naa ni siya sa number 1. Tungod nga kay sa unang nga panahon, Spanish colonization, mag-recruit kuno ang mga Spanish og mga Filipino para mahimo nilang soldier aron mosulong sa lain nga lugar. And then naay uban nga mga Filipino soldier nila nga dili nakabalik sa ilang home, sa ilang panimalay. So maibanan ang mga kanang mag-uuma, mag atiman sa mga hayop. So mao sa nang usa ka rason nganong matawag nga tapulan ang Filipino. Kay unsa nila pag-focus sa ilang pagpananom, panginabuhi, kung every time mag-recruit ang mga Spanish para ilang himuong soldier na dili na mabalik. So mao to. Then second is piratical attacks on coastal towns and villages by Muslim pirates. So kaning mga Muslim pirates guys, mao ni siya ang mga pirata nga mokalit lag sulong sa mga islands sa kanang mga lugar nga dapit sa coastal areas. And then niabot ang time nga ang mga namuyo didto gipanglaay na sila kuan kay unsa nila mag-atiman sila, mag-focus sila atiman sa ilang mga hayop, sa ilang mga pananom. And then every time maabot ra gyapon ang mga pirates para kuwaon ang ilang mga ari-arian. So gipulan na sila og kuan, din mamalin mo move sila og lain nga lugar. So mao na siya maibanan ang mga kanang mananom, mamuhi og mga hayop kay tungod sa mga Muslim pirates. So mao na ang state ni Rizal sa ihang gisuwat diri nga kuan. Number 3, forced labor in shipbuilding. Lahat ng lalaki 16 to 60 years old ay mandated na sumali sa forced labor or mandated sila na magtrabaho. Pero naa sila exemption nga dili sila moapil pero kinahanglan nila magbayad nga ang gitawag kay FALA. So ang point ni Rizal diri the Filipinos were required to render forced labor in making of kanang mga barko o sa speedy nga buhaton sa mga Filipinos kaniadto. Kung dili sila ganahan mohimo og simbahan, pwede sila i-assign maghimo og barko. So wala sila choice unless makapagbayad sila sa FALA para ma-exempt sila sa pagtatrabaho. So maghimo sila barko na gamiton sa galleon trade. So ang galleon trade ni-require ng mga Espanyol ang mga Filipinos nga maghimo og barko na tinatawag na galleon. And they traveled to Mexico and they monopolized the trade. Tanan products nga gikan Manila na naglalaman ng products sa Pilipinas, China and other neighboring country diretso mapunta sa Mexico dahil doon pinatay ng galleon trade ang gagmay na businesses ng mga Filipinos. So ang sulti ni Rizal, hindi kami tamad, paano kami magiging tamad? Ang problema sa inyo, you included us in a forced labor, paano kami magtrabaho sa sarili namin if you are forcing us to do your work? So hindi kami tamad, you are using us for your own benefit. That's according to Rizal. Number 4, government's neglect and apathy to agriculture, industry, and commerce. Sabi ni Rizal, hindi kami tamad, wala lang talagang pakialam ang gobyerno ng Espanyol sa aming mga Filipino. There was no encouragement for the manufacturer or farmer. Hindi niyo man lang minomotivate lumago ang negosyo namin. You did not even give aid when our harvest was poor or when typhoon destroyed our crops. Kahit bigyan man lang sana kami ng pwesto na lalagyan ng aming mga paninda, kaya lang hindi.
Ang galleon trade lang ang inalaw nyo na magtinda. Hindi kami tamad, sadyang sakim kayo at madamot. That's according to Rizal. So next is absence of material and moral incentives to work harder. So ngani sa amo topic sobre la indolencia de los Filipinos didto gipoint jud dinhi nga mga Filipinos are not working hard, but the fact is kanang ang Filipinos wala sila giborn nga lazy, but they become lazy because of the influence of the friars katong mga Spaniards. So diri sa number 5 giingon diri nga it is one of the reason nga kaning absence of material and moral incentives to work harder kay ang mga Filipino they feel unmotivated to work because they think nga dili sila makinabang sa ilahang gipanarbahoan or gihaguan, because Filipinos are aware nga that their work can cause them trouble, that only others can benefit their work. So mo na to nga murag gikapuyan siguro sila or nakarealize sila nga murag gihapon mo trabaho sila, di gihapon sila makinabang mo to nga kanang kung nawadaan siguro sila gana nga mo trabaho. So next is number 6. Filipinos preferred not to work hard and remain poor so that they could enter heaven easily the moment they die. So silbi ang kining pagtuo sa mga Pilipino, mo sila gi-brainwash sila sa mga friars kay gitudloan man sila sa mga Spaniards nga mas easy kuno ka nga makaadto sa langit kung pobre ka. So mao to nga ang mga Filipinos kay kuan man sila murag mutuo ra gay sila dayon kung unsay istorya nya mo to nga mura sila nawad-an og gana nga mo trabaho tungod kay ganahan pud sila nga makaadto sila sa langit mo kay gi-brainwash man sila sa mga Spaniards nga mas dali kuno makaadto og langit kung pobre ka. So tinuod man sad gid na kuno giingon sa ingon sa Bible nga kuan blessed is the poor, but kining gikuan pag-discuss sa mga Spaniards literal nila pag-discuss nga kanang nga mo lagi na nga pobre ko na mas dali maka saka sa langit mo na nga ang mga Filipino murag unmotivated na sila, mas ganahan na lang sila nga pobre na lang sila sa hantod mo na nga it is one of the reason the indolence of the Filipino. Now let's moving on to my part, encouragement and propagation of gambling. Ang mindset na gi-impluwensyahan sa mga Spaniard ani kay kung magsugal kag ikaw sa kumupusta kag ikaw sa triple ang balik, or should we say easy money. Manang bisag unsaon pagpaningkamot sa mga Filipinos or bisag maghapon pagtrabaho, imbis ang kwarta nga ilang naagi nakalaan sa pagkaon or sa ilang pamilya, wala gihapoy saysay or wala gihapoy kalambuan kay tungod giimpluwensyahan ta sa mga Spaniards. Morning giingon ni Rizal, bisag unsaon pagpaningkamot sa Pilipino dili tapulan ang Pilipino, pero gisulsulan lang gid sila sa mga Spaniards. And now let's moving on the ownership of the big estates by the friars. When we say estates, mao ni siya ang mga properties or mga ari-arian. So wala pag-angkon or sa wala pag-control sa mga Spaniards, ang tag-iya gid ani sa mga properties kay ang religious corporation. Sila ginag-control sa mga magsasaka or sa atong mga tao. Manong kapag angkon sa mga Spaniards sa mga properties, pag abot sa mga Spaniards, bisag unsaon pagpaningkamot sa mga Filipinos, bisag kani maghapon pa wala gyapon progress kay lagi ang mga Spaniards ang nagkontrol. So guys, so my report for the group 4 is all about my part is all about the indolence of the Filipino people. So the lack of spirit to pursue lofty purposes. So as their minds has been conditioned that they belonged to an inferior race and that they should not aspire to be greater than the accurate. So all about the Filipino that have developed a lack spirit of to pursue lofty purposes. That it's because since we have been conditioned as an inferior race, Filipinos
are often to conform to routine activities to the point that they have no longer aspire among many of us. So among no longer aspire the to greater individuals. So the next is the lack of national sentiments. So lack of national sentiment of the Filipinos worst in the dominance of the Spaniards. So this breeds another evil, which is scarcity of any opposition to the measures that are prejudicial to the people, and the absence of any initiative that will rebound to their welfare. So the this means that there is a lack of national sentiments among many of us. So instead of being proud of what the country has achieved, we sometimes tend to focus more on the negative situations. So as what Rizal said, puts this into conclusion, is that a man in the Philippines is only an individual. He is not a member of a nation. And then in conclusion to his essay, Rizal emphasized on the need for good education and liberty as the main solutions to achieving progress in the Philippines and in solving the problems of indolence. So that is why he wrote the essay. And thank you.